Gihangyo ang tanan sa pagpanglingkod. Once again, Merry Christmas and a Happy New Year. Atong tagaan og kusog nga clap o ring kini nga tuig nga naabot kanato. Hallelujah! Salamat Lord sa 2021 diha sa among pagasinso o papangalaga diha kanimo. Ang ginikanan ni Jesus niadto sa Jerusalem every year para pag-uban o pagsalmot, tawag na ito nga Feast of Passover, nga kini usa ka custom and tradition sa mga Hudyo. Sa dihang nahumana kini, to make this story short, mipauli si Jose o si Maria began their journey going home. Pero wala sila kaibaw nga wala ba din makasunod si Jesus. Jesus stayed in Jerusalem. Until such time na nakaabot sila sa ilang destinasyon, dito pa nila nahibawan nga wala diha ang ilang anak ka 12 anyos. Supposing siya uban kila ulayo kayo kana nga journey sa kaadlaw. Sa dihang pagkahibalo nila nga wala diha si Jesus uban kanila, ibalik sila. Kita usay nawadan taong mawala lang atong bata og pila ka minutos o isa ka adlaw, mataranta na taana ami bataana. Ato na silang pangitaon kung asa sila dapit pangadtuan na itong barkada, kung isa'y barkada adtuan. One time, sa dihang amo nang sundoon si John sa eskwelahan, pag-abot na amo dito, ngayon silang niuli naman. So nabuang may pangita, at to siyang classmate, at to sa iyang mga amigo kayo, wala gihapon diha. So nagsugod naghilak si Ninit kung asa ko na si John. So, kadugayan na among nibawan nga nagsakay-sakay dito sa auto ni Melchor, gilabyan mi daw nagbabay-babay. Wala lang sige bo, kung unsa ka balaka ang magigikanan nga ang usa ka bata mawala. Imo gyud ang pangitaon. Pangitaon magalan kay boxer gidakop. Bisag kagiro na ako nagilukat. Kay maabot ka, mauhag man. Magkisi-kisi, magkuhan ang ikog. Kung may paning iro kay may pag oy, ni anak kong boss, may buntag diha, may ugto. Wa ba ko'y pasalubong diha. Nga uban, labyan ng ka. Pero iro, mamiss man nimo. Kung mamiss ko diha nimo na bisag kagiron. So, among gilukat, luoy kay dito sa slaughterhouse kay pagkakita gini ni Christian og ni Deacon mura sa hilakon nga dili kalipay gyud niya sus ni mulukat nako. So mao gyapon si Joseph og si Maria nabalaka og nibalik sila sa Jerusalem. Nangita kaniya for 3 days. After 3 days nakita nila dito sa templo. Doing what? Kasi may gihimo ni Jesus dito sa templo. Sitting among teachers, nag-ingko dito sa mga magtutudlo na mati siya and asking question og nagtubag usab siya sa mga pangutana. So, they were amazed na tingala kay sila sa 12 ka anyos sa iyang pagsabot o sa iyang pagtubag sa mga pangutana. Ato ni i-compare karon nga sitwasyon sa mga bata nga 12 anyos. Unsa may ilang gibuhat karon? Cellphone, Facebook, games, TikTok. May pa ng TikTok, kadaghan pa kayo galike. Kini sa si Mindanao, wa diha. Pag-like sad mo o pag-subscribe mo aming batana. Hello? Mas kuha ba ninyo ang TikTok?
Apay mga babae di manayaw, mga murug halas. Perting di na nga mulay. Failure. Sometimes, kitang mga ginikanan na atay dako kayong failure regarding sa pagdala nato sa mga anak. Tananta, verse 6 in Proverbs 22 nagingon, tudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tubuok niyang kinabuhi. Tudloy, amin batana. Tudloy, pagtudlo. Usahay kay kapuyan ng tagtudlo, na yung mga pangutana, tagaan na ito ang cellphone, ganahan ta kay, may magbali-bali ni mo, to amang cellphone ng bata kay nabuang man. Ato unta na i-balance ang atong cellphone o sa atong mga anak, amin bata anak. Kaya usahay, nabuang na. Di na ni mo masugo, hugas og plato. Tudloy ang inyong anak, usahay ang paghugas og plato, mga babae, amin mo anak. Usahay niyo gitudlo. Ako nasayop sa kusang anak, gamay pa ka na si Jan, at puro gadget ang pamilit anak. Xbox, PlayStation, iya. Kaya paral kay malingaw, pero nakadaot. Kaya di namin mamaistorya. Labi na karong games na naka-online. Panghugas pala to, ay sa diha, kay hapit na ni Mahuman. Pildi na hinoon ko. This is what happening. Balansyado na dapat ang atong kinabuhi. Sa atong ebanghelyo, the only story in the gospel about Jesus sa iyang pagkabata and his public ministry nga usan niya sa katao. In order for those young people today, kinahanglan nga ma-learn nato ang life, ang kinabuhi ni Jesus. Kay nabuhi ni Jesus at the early age of 12 years old. From child, teenager, to adult life. Si Jesus na ining ebanghelyo, nagatubo siya usa ka natural nga bata. Sa 12 anyos, mag-13 siya. He become Miswa, the son of the law. Gitudloan na unsa ang balaod. Sa pag-abot niya, when he reached the age of maturity, usa ni ka requirement nila nga kinahanglan moadto sila sa Jerusalem to attend a special feast, Jerusalem. Again, si Jesus nitubo ni nga normal nga bata. Yes, he was the Son of God. Yes, he was without sin. But he was also human. Parehan niyo, mga batanon. Usa siya, katao. Normal ang parents ni Joseph and Mary looking for 3 days and found out that Jesus was in the temple. Wala makadetect si Maria ni nga isa na dapat iyang adtuan kay gitudloan na nila ang ngalakon sa pagsimba sa Ginoo. Kung asa siya paduong. Na sidetrack si Maria ani nga unta dili siya moabot og tulog adlaw, giadtuan lang unta nila si Jesus sa templo kay mao kini ang iyang kostumbre sa iyang kinabuhi. Og nakita na to nga kinahanglan si Jesus tuwa sa gitawag nato nga Father's house, dili balay ni Jose, o dili balay sa atong amahan nga tuwa sa langit. The training of Jesus sa iyang pagdako mao ni nakahimok og dako nga diferensya. Why? Gitrain si Jesus nga mahimong God-fearing. Gitrain siya sa iyang ginikanan nga may nadlokon diya sa Ginoo.
o gitrain nila si Jesus. His knowledge and respect for God. Maunta na ang angayan nato nga simbahan. Nga antay knowledge o respeto sa Ginoo. Now, in Ephesians chapter 6, verse 1, nagaingon, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay maokit gusto. Amin ba mo anak mga batanon? Dili na mo 12 years old, but Jesus obeyed his parents at the age of 12. Kasagaran niyo, mga dagko na mo, gibungot na mo. Usahay di ta kasabot, pag imo sa ginikanan, panghugas ng plato, di pa to, magkanta-kanta. Sila nga lahi na mag ang panahon. Dili lahi ang panahon, nagkulang gid ang disiplina. Kaya kami ni ato pa hugas plato gid mi kay kundi dapihon makadritso. Di timan-an gina nimo. Nakayo to namo, wala makahatag to og pagdumot namo sa among ginikanan. Kaya ko may tao dito sa mong baday nga unom ka buok, nga dili ka magluto, di ka mo tanan. Unsa may akong trabaho sa mong balay, maghugas og plato. Kada human kaon, la hugas daghan kay hugasan. Kun master na ako ng paghugas og plato. Amo may akong trabaho. Di man ko ka magluto. Ako isuon mga duha ka buok, may kay magluto. Kaya may ito mangluto og pulutan, di may kay magluto bisag unsa luto na to. Makanding, mairo. Ila na nang gitawag nga lutuon. Mga anak sanglit, mga Kristohanon, magkumusundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Amin bataana, mga batanon. Hello. Ingnan ni mga batanon, sundan ako. Sundan ako. Di ra ba mag Sundan ako. Ang ako mga ginikanan. Ana ba? Di kay maghimo mo inyong kuan. Mao man ni atong kuan usahay. Moabot ang kagubot sa atong kinabuhi. Mga suping ko kita gusto nato nga kita magsunod. Daw bibisap kung mali akong ginikanan. Kita gaantag provision sa Bible, atong iampo, amin bata ana. Di ta ampo kay musukol man ta. Verse 2. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan o inahan. Kini ang saad aron mabulahan aw mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Para mataas amin bata ana. At the age of 12, he speaks his closeness with the relationship with the Father. Ang relasyon niya o ang amahan nga tuwa sa langit, very close. Mao na ang angay nato nga ma-develop nato ang gitawag nato nga maayo nga relasyon kang Hesus nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. When they found Jesus at the temple in Luke chapter 2, verse 47, sa tanan nga nakaduog kaniya, nahibulong sa iyang maalamong tubag, nahibulong ang iyang maginikanan sa pagkakita nila kaniya, og miingon ang iyang inahan kaniya, anak, nganong gibuhat mo man kini kanako, ako, og ang imong amahan na balaka, kaayo nga nanggita kanimo. Mitubag si Jesus. Nganong mangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Apan wala sila makasabot niini. He had to be in the Father's house. Obedience was the most important. Ang atong masinugtanon. He was learning
and understanding the special calling he had from the Father. Na ay tawag. Na-recognize ni Jesus nga na ay tawag sa Ginoo. Same with us, kitang tanan dire, naatay tawag sa Ginoo, amin bataana. Hello. Inya yung tapad, na kay tawag sa Ginoo. Dili pagkapare ha, dili pagkadikon o dili pagkaliman. Basta na kay tawag. Gitawag ta sa Ginoo. Gitawag ta sa banda, gitawag ta pagka-acolyte, gitawag ta pagka-dance, gitawag ta pagka-aser, o gitawag ta pag-witness sa uban, gitawag ta sa pag-ampo sa uban mga katawhan sa Ginoo nga naay mga sakit. Gitawag ta pag-witness nga madala nato ang tao sa tiila ni Ginoong Hesukristo. Kadawaton niya nga mahimong maluluwas og Dios sa iyang tagsa-tagsa nila kinabuhi. His calling. Be reminded that Jesus was 12 years old. When kini nga event nahitabo. The main teaching of the gospel is that now Jesus recognizes his unique son to God. Nahimo siyang usa ka anak sa amahan. O ang iyang mission will require of time and devotion of God's purpose. Na ay purpose ang pagtawag sa Ginoo kaniya. Nga dako kayo nga buholon, it takes precedence over the closest ties. Ang tawag niya sa Ginoo mas dako pa kaysa giingon sa iyang amahan, nabuang na may pangita nimo pero ni ara ka. Dool kayo siya samahan. The great that it takes place precedence over the closest ties in the family. Manong usahay nga bugat kung gitawag ta sa Ginoo. We must follow His calling. Agod, tingala ka. Sa verse 49, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Nabala ka ba si Jesus? Maybe, but ang iyang tawag mo ay number 1 sa iyang kinabuhi. Now, we must follow His calling. Labi na kung gitawag ta pagka-obispo, gitawag ta pagka-pare, o gitawag ta pagka-diakono. This coming January 12, naunta may ordination sa Davao sa tulo ka deacons. Pero lockdown sila from January 1 to February 1, January 1 to 31. So dili mahimo. February 12 na iduha ka deacon nga ordain sa Cebu. April 21, 5 ka pare nga i-ordain diri nga simbahan. Ako ba gikan sa lain nga simbahan. Naidaghan nga ordinahan. Pero wala sila makasabot sa ilang calling. Gamay nga diferensya og dako na sa ila, it doesn't matter. Muhawa ka sa pagpangalagad sa Ginoo. We must maintain our calling. Ang tawag sa Ginoo, especially kita mga ministro. Even it will bring pain and misunderstanding sa atong pamilya, sa atong asawa. Kaya usahay masayop ta. Ug daghang kay nga istorya usahay. Nga naay mga asawa sa mga pare, mga dikon, gusto sa mga asawa nga importansya sila sa ilang bana. Kuyap eh. Remind them of their calling. Natay tawag. It will create pain and misunderstanding.
Miski sa akong ginabuhi. Na anak, mag-create. Pero pasalamat lang ko sa akong asawa kay makasabot na ako. Tukad pa ni Adto, nga iya kong gipakaon, 2 ka tuig. Nga siya nangita. Ako eskwela, ampo. Wa ako makakita og kadugong og reklamo. Karon labi ng mga babae nga sila trabaho niya ilang bana wadya ay looy kayo. Sit down there. Yes, there. Sit down kay permi ka makakasabot. Sa ako nang gisulti, it brings pain and misunderstanding. Kana nga tawag sa Ginoo, dili na basta-basta nga tawag. That's why for 16 years, wala akong mag-ordain og mga tao. Nag-ordain ko ra ako. Kinahanglan ni mag-ordain ako. Kaya bago nang nahitabo, naka-plaster na nga mag-ordain ko. Og 5 ka dikon. Uy, isulti na ako sa ilays. Kung na mo sitwasyon, ay mo panagan. Kaya bisag asa lang gihapon mo, na mga sitwasyon nga bugat, managan na gihapon mo. Kaya dili mo gustong sitwasyon, dili mo gustong problema, nga gusto gyud nga kamo magbuot. Natay hierarchy nga atong gituman, obispo, pare, og dikon. Gawas pa ang obispo na ay konsiho. Gawas pa na gitawag na ito nga House of Bishops. Kung naamoy complain, ato mo dito. Dili kay maghimo tag ikuan nato na sa bishop para i-pressure nato na para mag-resign na. Wala na sa kanon nga i-pressure ko ninyo mag-resign daw bikis sa may mapuli na mo. Nako kamo. Ang gamay nga kibot, manglayas dahin mo. Gamay nga kibot, matandog dayon mo. Ay, makadawat kapag text. Muna ako isuon na ingani ni. Tukon sa sitwasyon. Dapat ako'y nasakit, dili sila. Ganun sila may nasakit. Ganun naaman sila mga anxiety, mga depression. Dapat kami, ako, ug akong pamilya. Pero nganong sige man sila reklamo, anak. May depression. Calling. We must follow His calling. Na natawag natay ginikanan. Nakadumdum ko one time nga, kung dito pa misanakan, magreklamo na itong daddy ni Ninit. Day, wala may makuan. Gamay, isara katubag. Kung saan di, ang imong kompetensya ginuuman. So say, it hurts. But that is the real truth. Pila ka tuig na bago ko nag-ordain. Adlaw-adlaw simba, adlaw-adlaw simba. Ikon Emil Yungmar, hapit na ni mulapas sa langit. But it is a requirement for us. Kinahanglan nga atong sundon. Now, ang pangutana karon sa mga batanon. How do you grow as a youth in wisdom? Wisdom galing kaalam nga gikan sa Ginoo, dili sa kalibutan. Amin batana. Kaya ang kalibutan ibisi man mo, dito man mo dalos TikTok, Facebook. Wala ko mingon nga dili ta mo adto dito, but atong i-balance ang atong kinabuhi amin batana. Gamito nato ang technology para sa kahimayaan sa Ginoo. As adult, kita maginikanan. How we grow in wisdom. Nga ma-reach ba nato mahunong ta sa pag-grow nato sa wisdom sa Ginoo.
This is a time for us nga kinahanglan nga naatay baghuon sa atong tagsatagsa ka mga kinabuhi, especially for the young people today. Lisod mo baghuon. Mas kawayan. Kawayan unta inyong kinabuhi. Kawayan, bawag man lang na. May bagyo, di ba? May bagyo, mubawag lang na. Pero pagkadugayan, mubalik, rapod. Nakaroon lahi man, kay pagbawag ka na, balik. Bayabas, balik mo bawgon. Pero ang kawayan, dili. Mubalik, ragihapon na. Sumaunta na itong kinabuhi. Usay, bagyo ta. Pero dili ta magpadayon nga makadapa ta kanunay diha. So I thank and praise God nga kini nga panahon ato unta ning timan-an. Nga pagsunod sa atong makagahom nga Dios gibugtangan ta og leader so that we can follow. Kung masayop ka bisap, iyan po ko. Kung masayop ka bisap, dooli ko personally and I will talk to you. Mura man na. Dili kay puro mga didma. Kuyaw na ako mga pare, karang puro didma. Way istorya, watanan. Siguro sa uban, sige istorya. So sa ako, di mag-istorya. Kung sa inyong gusto. Kung naamoy complain, go to a proper channel. Amen ba ta, ana? Natay channel. Natay usa ka grupo nga kung dito ka mag-complain, mag-complain ka dito. Ubanan ta pa mo, ihatod ta pa mo. Pero ayaw ibutang ang balaod sa inyong kamot. Kausay mo ingon mga aga, tago na sila sa kanon. Kung saan mo na, wala natin balaod, simbahan. Natin balaod sa simbahan. We must follow. Kung nata pabor ta, kung wata ka pabor, di ta mo follow. That's not the scripture says. Obey to those who are in authority. Amen ba ta, ana? Amin ba ta, ana? Maayo o dili, obey. Sumbong sa Ginoo, and then God will answer you. Tugan ang Ginoo, di mo tubag? Mutubag ang Ginoo. Basta maayo lang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sumao ni angay na itong pagatun-an. Ang atong tawag diha sa Ginoo, atong timan-an, bata, ana? Dili kung sa trabaho sa lain tao, atong pakialaman, ang inyong tawag. Amin ba ta, ana? Mo ikinahanglan nga we have to follow what God has been calling to us in the ministry. Dili ta maggubot ni ana. Amen ba ta, ana? Mao kanang ebanghelyo sa lang nga samahan sa anak o Espiritu Santo. Amen.